Okay. Hi sir, maiyong pag-abot. Ikaw ay tila sining sa museong di naluluma. Okay. Oh, San Remigio, Tangke, Bogo proper. So dire. Dire. So ang nakakuan man gud dire yo, kaning lugar yo, tagsara kay ang bright dire yo, kasagaran Bogo. So di anata kuan I love Bogo. So di anata Bogo yo padre ta nga side proper man dito no kuya wa diri lugar sa. Wala mo street love no. Kasi di na sa mapa. Masay na sa mapa dia. Dari, liko. Liko no. Medellin. Oo. Walang yung street ba dito ba? Liko pag diri. So dagang kay chape diri yo. Ha? Nindot sila kayo na stop dito. Lagi may pang kuan Bogo. Napay stoplight. Dakogdan diri oh. Karaan kay lang mga chapi sa diri oh. Pila na 23, 22. Doon lang tayo murag sayo ta maabot dito mga alas 8 siguro. Ana. Mga alas 8. Alas 7:09 na. Okay. Let's go. Oh, dito proper to dito sa kuan Bogo dito. Sorry ta dere. Dere mi nang asaag ato padung ta mi syudad. Nalahos mi dere. Okay, dere ta. So kuan yo dere sa lugar mga 90% ang mga Bogo, onya 10% mga bright. Mo ni dere lugar ayo no. Mas grabe ang kuan ni mga Bogo kaysa bright dring lugar Bogo City. Bogo na ang pronounce na yo pagbasa na Bogo. Kaya ang uban nga dili taga Cebu dere kuan gyud na siya kanang Bogo. Bogo magkuan ba na Bogo nya San Remigio, San Remigio ana ba depende mas pagbasa na to nya ang kuan o sa panada kanang lisod ko anon nasayo pa ang kanang bulhoon, buljoon, ana gani mga ubang vlogger nga mga Tagalog parehas sada na to. Dili ato ta sila ha. May mas bright pa man ang kuan yo kanang mga Bisaya ka sa Tagalog. Kay kita mga Bisaya kay bawo man ta mo Tagalog. Pero sila pabilisaya ana bawo lang. Bawo lang gagkuan. Makabisaya para sila. Sumao ni dre ni tipas ta dre sa left side yo dre. Straight ana si Remigio man. Dayon paana ta dre. Medyo na sito-sito na medre yo kay kapila na may balik dre. Pa gikan ta dito ba pa left side oh. Nya dre ta mo right turn ta dre. Nay kuan na stoplight. Pulang bato. Pulang bato. Oh dili pa ni. Dili pa din unahan pa. So dagang tubo na dire yo. Tubo na ko Andre, pinakadaghan. Ayo pa San Remigio to Medellin dire. Dire nga sa ino mo ni stoplight mo ni kuanan. Mo ni bantayan niyo dire. No right turn on red signal. Wala. So ingon ani yo, pwede ra siguro no. Wala may kuan oh. Naay. Oo. Bisa na ko Andre yo, why signage dire pero andre kinala mo oh dapat mo green gyud ng red ano ang gamay ra man kay na may uban nga pwede ra mo right turn with care so darayo Medellin na ta, let's go my loves. So dire sa Medellin yo ang pinaka street gadan dire no sila ray naa anak dire ang Isle of Medellin. Here we go again. Doon na lang yun, mga alas 8 yun. Abot atas dan bantayan. Let's go my abs. So dire na magsugod yo. Dire na magsugod. Bisa ni Agi na tagsugod no. Mo na ni. Let's go my abs. Okay.
Mao na niyo. Mao na niya pinaka straight nga daan tres Medellin. 1 2 top speed to niyo. Kay katong una ang top speed ani. No nami top box. Pero kuan 115. Top speed na to yo. Let's go. 90. $100 102. Palit naman me. Taasan na oh. Chii. Agay. Ito eh. Oh, straight tayo oy. Oh. Okay, balik ta. Balik ta on track. Eee. $99. $103, $102. Naimulapang. Din ani ka 115 yo kay kuan. Napa kani. Ratsada kudasai. Daplin mo coy. Ni 189 naman. Straight tayo, bro. 103 104 agad yo. Wana, di na 104 na 104 top speed. Napay karga yo top box good. Taasa ni oy. $103 na ganyo. Wala. Full kuha na yo. Ni stack up kay 103. 102 na nihinay na gihahak ba yan eh. Wala, lapo sa tayo. Lapo sa ta sa akuan. Nanata sa Dere Ato na ta mamaho dito lab. Zaman na niyo, lap ko na ni. Daan Bantayan, straight, daan Bantayan via Bagay. 15 20 18 18 na lang. Doon na lang kayo yo. Welcome to Daan Bantayan. Salamat sa pag-welcome taga Daan Bantayan. So, mo ko anay mi diha no. Mo bisita mi dire si Miss Maika o si Wadapio. So, kuan
Are, bisitaon naman unsay naa sa daan bantayan. Daghang makagdaan dre o daghag mubantay. Ay mga bantayan ba. So tao na to. Unsa na dire no? So mag-check-in sa may permero yo first para ang kuan kanang among mga gamit, ma-plaster na niya. Mangita lang ta mga daplin-daplin o gasa ta, mga dagat-dagat. Ato ta mag-chill-chill, tibok, adlaw. O kung sa panadiha. Bakasyon sa mi. We need a break. Basta to? We need a break. Kailangan sa mi mo kuhaan yo kanang pahuway break time kay busy kami ato mga nakaraang buwan at simana, linggo. Oh, dire, sa man eh. Mo na ni, lungsod na ni. Wala pa, unahan pa. Unahan pa kamayo. So di adatag daan bantayan. Sa man nga eskwelahan. Ay, gahak. Ay. So ada tayo, mo na ni. Kaugman ni. Mo na ni, kaugman ni. Bakikibag. Asa to? O dito no, okay yan. So mo ni dire yun, natas daan bantayan yun, mo ni. Ross Pharma. So de Jollibee kana. So mora ni dire yo. Mora ni mo makita dire. Oh, asa man ta ato lab? Pag search ko no. Lolo, patay mo dia. Amurag dire ta ato lab. Oh. Daplin sa dagat ato ha. So mag-search hunong kuno ta. Hunong taunahan, mangita sa may kaistihan yo, mag-search sa may dire. Oh, asa man ta to? Murag dire to no. Dire ba to? Kaog ba to? O murag oh, are may dire yo, mag-stay kan ni kape restaurant, dara. Balik tayo, balik ta. Asa ka to? Dara liko. Di yun na, pension house fashion. Fashion. Dara, dagagan yung mga istihanan, nasaan nila? Oh, pension house man eh. Kani ninas, kani. Oh, kani okay ra. Ha? Lagi ang view, di man kakuha no. Kanino kani? Oh, kani aritas na iteres. Dire mi ato sa on na yo, are lang sa mi dire. Kaya dakuha na ko sabon oy. Yey. Okay. Are ta patires talab dire nga sa dapit. Ingno na to. Nagay touchdown yo dire sa Eloisa Royal House. Agay. Yo, so i-room tour ta mo yo. Muna mo nakuanan fire exit dire 206 na si Miss Micah dire. Okay. Hi sir, maayong pag-abot. Kahit tila sining sa museong di naluluma. My wow.
Okay, so mo ni among video kani dayon CR. Shh. Dayon ang nakanindot diri na balcony no. Oo, so kaduha na mi diri nagkuan suki sa kuan. Niya sa dito, mag-chill, diri sa gabi. Mag-chill. So dre. So mo ni dre yo, mo ni ang view dre karon. Oh. Nindot kay chillan dre oh. Okay, so mora na yo, quick tour ra sa kuan. Quick tour ta. So magkuan sa aming Miss May kayo, magmuni-muni sa ami.